Hala ko no be, atong suwayag sungkoy ning pangutana ni kisa ni John Dinsboy. Uy, shout out diha kay John Dinsboy. Saan iyang pangutana atong basahon be? Dungsoy, ajong buntag. Uy, ajong buntag po diha soy. Palihog tagda pod taon ko soy. Matay soy, pasensya na kadyo ka soy kay kalan rakas kadyo ning mga pangutana labi-labi daghan kadyo soy. Hatagi og kasulbaran akong kalibog. Akong pangutana soy, og kinsa nila ang pinakabata nga player sa NBA? Si Mike Bibby o si Jason Kidd? Kamatay jowa ang puro man ni bata soy. Soy paminaw soy ha. Kaya hawag ang tubago na ni imuhang pangutana. Wa jamo sa duha soy. Di ni si Mike Bibby, hisamot nga di pud ni si Jason Kidd. Dunay pinakabata ron sa NBA soy nga hisibol sa pangalan ni Bulbol. Kay mano tong si Jamoy pinakabata sa NBA ron soy? Tungod kay gibulbul ng kanahan, magpataod paghihapog brief sa iyang inahan.